Eksodo Kapitulo 4. Gihatagan sa Dios og gahom si Moises. Si Moises mitubag, apan kon dili mo tuo kanako ang mga Israelita ug dili sila mamati sa akong isulti kanila ug moingon hinuon, ang Ginoo wala mo pakita kanimo, unsa may akong buhaton. Ang Ginoo miingon kanya, unsa man ka nang imong gikuptan. Sungkod, mitubag si Moises, ang Ginoo miingon, itsa ka na sa yuta. Busag itsa ni Moises ang sungkod og kini nahimong bitin og miatras si Moises. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, kupti ang ikob. Busa gikuptan kini ni Moises og nahimo na usab kining sungkod. Ang Ginoo miingon, buhata ang maong milagro aron mo tuo sila nga ang Ginoo, ang Dios sa ilang katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac og ni Jacob, mipakita kanimo. Unya miingon pag-usab ang Ginoo kang Moises, ibutang ang imong kamot ilalom sa imong kupo. Gituman niya kini og sa gipagawas na niya ang iyang kamot, gitaptan na kinig sakit og nagputi-puti. Miingon ang Ginoo, ibutang pagbalik ang imong kamot sa ilalom sa kupo. Gibuhat niya kini og sa pagkuha niya niini maayo na usab kini. Ang Ginoo miingon, kon dili sila motuo kanimo o dili madani sa unang timailhan, motuo na sila sa ikaduha. Kon dili pagayod sila motuo, bisan pa niining duha ka mga timailhan ug dili magtagad sa imong isulti, pagkuhag tubig sa suba sa Nilo ug ibubo kini sa yuta ug kanang tubiga mahimong dugo. Si Moises miingon sa Ginoo, apan Ginoo, dili ako maayong musulti sukad pa kaniadto. Yungit ako og magkangakanganga musulti. Ang Ginoo miingon kanya, kinsa may naghatag og baba sa tawo? Kinsay naghimo kanyang bungol o amang? Kinsay naghatag kanyag igtatanaw o naghimo kanyang buta? Dili ba ako, ang Ginoo? Busa lakaw kay tabangan ko ikaw pagsulti og tudloan ko ikaw sa imong isulti. Apan si Moises miingon, pasaylo ako, Ginoo, apan kon mahimo, lain lay sugoa. Nasuko ang Ginoo kang Moises ag miingon, unsa may imong ikasulti bahin sa imong igsuon nga si Aaron, ang Levita. Nasayod ako nga maayo kaayo siyang musulti. Nagpaingon na siyang anhi aron pagsugat kanimo. Malipay gayud siya pag ayaw inigkakita niya kanimo. Siya lay pasultiha sa buot mong isulti. Tabangan ko kamo sa pagsulti og sultihan ko kamo unsay inyong buhaton. Gamita si Aaron nga imong tigpamabakon makigsulti ka sa mga tawo. Mahisama ka sa Dios nga magtudlo kanya unsay iyang isulti. Dadakay ning sungkod og pinaagi niini paghimog mga milagro. Unya mibalik si Moises ngadto kang Jethro nga iyang ugangan ug miingon kanya, kon mahimo, mobalik ako sa akong mga kabanay didto sa Ehipto aron pagsusikon buhi pa ba sila. Ug na namilit si Moises kang Jethro og si Jethro miingon kanya, lakaw og pag-ayo-ayo. Miingon ang Ginoo kang Moises didto sa Midian, balik sa Ehipto kay nangamatay na ang tanan nga buot mo patay kanimo. Unya gikuha ni Moises ang iyang asawa ug mga anak nga lalaki ug gipasakay niya sa asno ug miadto sila sa Ehipto. Gidala niya ang sungkod nga gitugon sa Dios nga dad-on niya. Ang Ginoo miingon kang Moises, karon nga mo balik ka na sa Ehipto, himo gayud ang mga milagro atubangan sa hari pinaagi sa gahom nga gihatag ko kanimo. Apan pagahiyon ko ang iyang kasing-kasing aron dili niya buhian ang mga Israelita. Unya ingna ang hari, mao kini ang giingon sa Ginoo, si Israel mao ang kamagulangang anak nga lalaki. Gisultihan ko ikaw nga buhian mo ang akong anak aron simbahon niya ako, apan nagdumili ka. Busa patyon ko ang imong kamagulangang anak nga lalaki, sa ilang gipahulayan sa dalan, gitagbo sa Ginoo si Moises aron unta patyon. Unya mikuha si Sephora og height niya bato og gituli niya ang iyang anak ug ang panit nga iyang naabis gipahid niya sa tiil ni Moises. Miingon si Sephora, ikaw ang akong bana sa dugo. Busa wala pa siya sa Ginoo si Moises. Mao kining higayon nga miingon si Sephora, ikaw ang bana sa dugo tungod sa gihimo nga pagtuli. Unya ang Ginoo miingon kang Aaron, lakaw ngadto sa deserto og sugata si Moises. Busa miadto si Aaron aron pagsugat kang Moises didto sa balaang bukid. Ug sa nagkita na sila, gihagkan niya si Moises. Gisuginlan ni Moises si Aaron sa tanan nga gisulti kanya sa Ginoo, ingon man sa tanang milagro nga ipabuhat kanya sa Ginoo. Busa milakaw si Moises og si Aaron og gitigom nila ang tanang kadagkuan sa mga Israelita. Gisuginlan sila ni Aaron sa tanang gisulti sa Ginoo kang Moises ag gihimo ni Moises ang tanang milagro atubangan sa katawhan. Mituo ang katawhan ug sa nakabalita sila nga mianha kanila ang Ginoo ug nga nakita niya ang ilang pag-antos, miduko sila ug misimba kanya.